Mahuman ba kani ako ang semi-mansion? Ay, ang first floor pa man ang nakumpleto. Ang second floor, wala pa dyan. So, Sar, dali na diri, Sar. Kwarta na sad. Dili, doon diri ba? Sobra ka kay kwarta ron kita sa mi. Kita na ko mo. Ato lang ni undangan, Sar. Uy, kung ikaw, ako na konsensya na dyan po ha. Sa paggamit din. Dapat gani, masuko pa ko kay asawa ko nimo, gigago ko nimo, pero mas naglabi ang akong konsensya dyan. Na konsensya na dyan ko nga to na Gisa dyan. Ano ba? Bare kay nakonsensya kay nakapalit na ka og iPhone nga latest. Nakapahuman na ta sa tong balay. Wala pa sa Oh, guma. ang imong kwarto unsa ganinang decoration sa imong kwarto? Jacuzzi. Oh. Jacuzzi. Jacuzzi. Uy, Oh, na maingon ka kung siya konsensya ka. Wala na yun konsensya dapat no conscience. Ay. Oh. Bisan pa, uy, ganahan lagi kung na-jacuzzi na. Gusto sad ko nga, inigahon sa second floor. Mana ate, mini swimming Oh, pool. mao gani. Apa? Dili na de. Mao nang ayaw pagsikod siya konsensya diha kay si Jisa nasugda na ko to. Nya kay bawo biya ka buutan kay to. Nya ma-hurt sad to nya. Ato na ako na lang ipadayon. Dili mo sabihin nasugda naman ko na. Konsensya lagi ko. Ay lagi anak ko siya konsensya lagi. No conscience lagi ta. Unsa man Sige, taon ka? ang hinuon. Ang hinuon kung ako lang siya magtama. Di na lang kumanapon ng safeguard. Basta importante Oh. nga. Mahuman ang ato ang second floor na ang akong Oh. jacuzzi. Ano sa mga? Bahala si Persip Guard na sa ta. Ay kabalakan na si Persip Guard. Kaya wala problema na. Tago. Ngano pataguon man ko nimo kay baga siya nga antik nimo, antik pa rin mo so okay ra na. Oh, diha ra ka. Dayon. Oy! Ikaw naman din. Ay, sus na unsa Ay, naman. dahil, bless ka, ante. Oh, bless. Ayaan nimo. Kay kana sadya mahugan nimo apuhan kay na naman kas mga 50. Wala, Tino? 49. 49. Oh, 49. birthdayan ito na to. Nagkuhan na ba ka na? Nag-50 niya ba? Birthdayan. Kung nagduta, ano no, na kanang pa-surprise no, kanang isud gani ka na, gining na. Oh, isod ka na mong sako. Ay, di, sakyanan ba na naaga di balos, na ay cake, ay duta na, no? Oo. Isod ka na mo sakyanan. Iposton ka na mong balloons niya. Apakon ka na mong cake. Di ba? Nga naman ang gusto. Kanang isad. Pwede. Ante, pwede hataga sa minimog lugar, te. Ay, oo. Lugar? Ano ko, lugar pili lang. Ay, asa nga lugar. Kanang kuan te kanang hataga lang di ka kwarta te kanang pala ana Ay, kanang. Kwarta? Ay, mo lakaw sa ti. kay magwan lang sa mi ante ba. Marag ato guro ta sa ato ta sod. Sa sod lang mi guro. Sa sud, kwarta ka lang, puno mo kwarta, no? Oo, Ito mo mula. Ay mo na lang cellphone ay imo na lang na. Hira. Mahal biya na siya Ay, ante oh. Utan ako na Ay, ante, 30. oh. 24 na siya basta cash. Sige. So, Ah. so napakay kuwang nako nga kuan. Size. 6K. Oh, sige. I-cash na i-cash. Oh, ako lang ni, ipa-convert na niya ako ni, ha? Sige, panay na ante. Okay. Sud lang mo dito sa kwarto. Adto mo dito sa kwarto. Sige, ante ha, Ayaw ante. pagpili ante ha. Ante. Akong konsensya ba ya? Nag-ulbol. Konsensya. Bahalang importante. Ang ako ang jacuzzi. Ang ako ang second floor. Ako ang pang ipahuman. Niguman. Ikaw man sa kong second floor na ako jacuzzi. Ang ako ang mini swimming pool. Na madara. May sakit eh. Okay ra. Wala nagsakit ang akong dughan. Okay ra dyan kayo. Wala dyan magsakit dyan. Sana ka na dere. Diyan magsilbi. Kung ayaan, may problema na kung ayaan man lang kay. Musabot ram gina nato kung ayaan. Lagi butan kay mo iyaan. Kuan lang kanang mura lang na pagkagamay. Oo. Di gid gamay na yun na siya dako. Oh, Sabtan na lang kay ana man gina na mga ipang lokdo. Ila sa inong bakay mo lang magkanang ano ta kakakanton or big ano ba? Oo. Ano asay kay mo magduwa ko niya magsalig na pa. Ay problema na sagdihin na to siya. Ay kabalaka to kay wanto di man na siya maunsa gud. Di man na mama. Di na siya mamaag. Mamamot ra. Magko. Di man ka mama man niya. Dali na. Sila ni gud. Wala di ko kahit sick. Magjug. Dito ang gibutang kay mag tagi. Anang tag space diri kay kanang. Sug na lang talab. Masarap. Ang iring gino na mo katong Jacuzzi! Sige na lang. Alam mo, jacuzzi! Ang akong mini pool! puti. Gawas na lang, sige.
Ako eh. Ya! Nari na siya. Ata lang na dito. Kay, Ay, wala. Ay, ako rin yung tagda kay naminar akong drama, dire. Naminar akong drama na nagimot-imot gamay balingod. Yan na, oh, una. si Tia. Si Tia. Iya. Si Tia lagi. Asa kung kwanta lang. Isiro na na. Isiro na na. Padayon mo dia. Padayon mo dia. Oh, sige, Padayon Tia. mo dia sa inyong gipate.